Good morning, Mike. Concern lang ko. Concern sila sa Davao del Sur pero ilahang kaugalingong tugkaran sa Davao Occidental. I see, okay. Wala nila naatiman. Lisod yun ng manerbisyo nga magpakitang tao lamang. Pamulitika silip kaayo. Layo ramang gyud kaayo sila sa mga kagasis. Makadiyos ug makatao ang ilahang pagpanerbisyo. Well, imo nang nakita, imo na gikan texter, o kung unsay imuhang observation, ato apod nang basahon, alright? So far, di man lang po kay ikaw lay nakaobserba. Walay komparison kung ato lang yung bansay-bansayon atong itandi ang administrasyon, ang estilo, ang pagpanerbisyo sa mga kagas ug ang estilo po dito sa pikas sama sa imong giingon nya naobserbahan nimo nga sa dili pa pangutan-on tika ngano nakaingon ka man nga concern sila sa Davao del Sur. Texter, pakitubag ko kay atong tagaan og panahon ang imuhang observation. Ngano nakaingon ka mga concern sila unya sa ilaha ganing kaugalingong nataran o tugkaran. Wa gani sila kaatiman. Nasudlan gani sila dito ASF, African Swine Fever, ang Davao Occidental nga kundiin 3,000 ka mga baboy gipang ihaw na. Tungod kay og dili pamatyon ang mga baboy nga nagpositibo sa African Swine Fever, magkatakod gini. 3,000 daghan na kay na. Para sa mga baboy nga pamatyon. Dili na kaunon pamatyon na ilubong. Para dili makatakod. Kay og dili na pamatyon kanang 3,000 madungagan pa na. Madoble pa na, matriple pa na. Excuse me. Dili to NCOV akong obo labaw ng dili to ASF. Kini sa mga balita ba no? Labi na sa social media, OA na kaayo. Mga na lang ganita. Wala na. Mulingi na sa imo. Ay magpalabig ka OA. Kani mga OA ka mo pa'y virusanan kay mong mga naong. Agay! Naong pala ninyo daan, virus na, OA kay mo. Kami gani din sa charm. Wala, relax. Kining kuan John, kining ato ang salaan sa microphone. O kini, gihugasan Esprehan no? Naman day tay alcohol diri Kisa gani gisundan ako. Si Radyo Patrol, wala man to'y NCOV. ASF man lang na ato. Okay kayo, walay problema. Nadungog na to mga igala si Governor Dodo Cagas. Matod pa niya, kining virus, dili ni mo mabasol ang kuan kining gobyerno virus man di mo na makita. Kung doon na may nakasulod dito sa Davao Occidental nining African Swine Fever nga pamatay na ang 3,000 ka mga baboy dito onya naka-lockdown na ang tanang mga boundaries Occidental to Davao del Sur. Wala na makasulod na mga bisang unsa matang sa baboy, karning baboy, wala na. Way makasulod. Pero kanay sa ako lang si Gob ningon man niya way sala ang kuan opisyali sa gobyerno. Okay. Tinuod. Pero dinhi sa ato sa probinsya sa Davao del Sur, purya-buyag lang. To God be the glory. Wala tay baboy nga naapektahan sa ASF. Siguro tungod ni sa gihimo sa gobyerno o sa gihimo sa Kapitolyo sa executive order nga pagguha gipirmahan ni Governor Dodo Cagas
netong pinakauna pang pagbutho ni ining lintik na ASF ni, ginabawalan niya nga ang mga baboy na to din sa Davao del Sur, mapadagko man yung mga mambababoy o gagmay, bawal ang magpakaon og lamaw. Kay matod pa sa eksperto, dinha dali nga makuha sa mga baboy ang maong virus ASF sa mga lamaw. Maunay ginahisgutan sa kapilang nga balik-balik nga executive meeting, hinungdan niya nagpagawa si Governor Dodo Cagas niya ng executive order sa pagbawal sa pagpakaon sa lamaw, sa pagbantay sa matag boundary sa Davao del Sur nga nay makasulod niya mga karne sa baboy gikan sa mga dagkandaiyang areas nga nagpositibo og ASF ang ilahang mga baboy dito. Hugot nga gibantayan kana sa matag boundary sa atong lalawigan. Sa kana nga gihimo sa ato ang gobyerno sa Davao del Sur, mao siguro nga wala tay ASF dire, purya-buyag lang pod, no? To God be the glory. Diba? Mao siguro na ako nagtuko nga maog yun na. So kay naa may gihimo ang gobyerno, meaning naagid pud tay makita nga kining solusyon. Halimbawa, ingani ang ASF, ang virus, dali ra nang matakdan ang mga baboy kung makakaon sila sa mga lamaw nga doon na po'y mga sagol nga baboy nga doon na ASF. Pwede nila nang makaon kung panalitan ang katong mga baboy nga gikan sa mga nagkandaiyang lugar nga apektado sa ASF, gideliver ni sulod diri sa Davao del Sur. Dako kay posibilidad nga matakdan ang mga baboy nato diri sa Davao del Sur kung makasulod, di ba? Nya kay gibabagan man, gibangilan man tungod sa gahom sa executive order nga gipagula, gipirmahan ni Davao del Sur Governor Dodo Cagas. Giatngan man sa matag boundary sa Davao del Sur nga dili makasulod ng mga matang sa karning baboy. So kay wa man makasulod, walay na biktima purya-buyag ng mga baboy dinhi sa atong lalawigan. So kung baboy ang atong isgutan, sigurado ang atong baboy dinhi. Walay problema atong baboy sa mga patag baboy dinhi sa Davao del Sur. Pero sa giingon ni Gov Dodo Cagas, minus-minusan na lang nato itong pagkaon sa itong mga baboy, di na lang po ito magkumpiyansa. Kaya nga naman, dool naman lang kayo na nasa silingan na to. Naana sa Davao Occidental. Kung naapalangon na sa Luzon, ay okay ra kaon mo. Pero kinilag niya itong amahan, tinud-anay maning mo, kanang mo hatag og advice ba, inamahan bitaw. Kanang ginaturing niya ang mga taga Davao del Sur nga iyang kadugo, iyahang anak, nga iyang tambagan niya naan na sa Occidental dong. Day, ayaw na mo kumpiyansa kaon og mga bisan unsa baboy. Di na lang ta magkumpiyansa. Bisan pa man wala pa'y ASF nga nakasulod dinhi sa atong lalawigan sa Davao del Sur. Tungod kay silingan naman lang, doon na lang lagi kay na Davao Occidental na lang gud na, sunod Davao del Sur na. Di na lang ta magkumpiyansa. Did you get my point? Okay. Pero kung gusto gyud mo mukha og baboy, kay naagi mga kumbira, mahal po kay magmanok tatanan, nya baboy gamay, well, naa may Red Dragon Meat Shop. Ay! Diba? Mike, dili na dahil makagawas ang mga yubabs ug lawas nga mga opisyal sa Davao Occidental kay naanay kagaw basig manakod diris digos. Ang nakulbaan rog sakto gyud si Mayor Peter Paul Valentin. Kumbaga ang usa ka tiil naana sa Occidental, ang usa ka tiil nila didto. Kulba po ni nga matawag ro na to ni Churi, ha? Sa ni Churi ba tawag ani?
Kalabot ni sa ASF, balikan na to ang African Swine Fever nga nakasulod na sa Davao Occidental. Ang kaning nag-text na ko, doon na po ni siya babuyan or angkat makahagbaboy si tawag ani nila dito sa Davao Occidental. So kung paligitay lang ni og kining hisgutanan, murag kini lahi pud ni ang iyang panlantaw og observation kalabot sa nahitabong African Swine Fever virus nga nakasulod sa Davao Occidental nga kundiin gipailawom na sa state of calamity ang tibuok probinsya. Sa Davao Occidental. Basahon ako Mike, regarding anang ASF sa Davao Occidental ba? Naay customer si Daddy. Okay? Last time na tigbaboy po daw na siya sa Santa Maria. Ana siya ba? Nadili man daw tinuod nga daghang namatay nga mga baboy dito Uy! Ilahalan daw gipa-exaggerate ang istorya just to implement the state of calamity para maaprubahan daw diretso maong budget. If this is true, how cruel naman pod nga pamatyon ang mga baboy in the whole province, apil na ta nga giban and lockdown. Luoy ang atong mga negosyante og mga baboy. Maora pod na isulti sa customer ni Daddy namo. Apektado daw sila tanan dito May na lang og makakuha gyud sila sa kwarta intended sa ilaha. Or modato na pod ang dato ng daan. Pero dito man si kuan, di ba, si Secretary Dar sa Department of Agriculture, sila may ni kumpirma nga dili hinuon tanan sa 3,000 ka gipamatay, dunay pipila gyud dito nga nagpositibo sa ASF. Pero I don't think so kung katong 3,000 gyud nangamatay gyud tanan tungod sa ASF. Sa gishare po daw sa usa ka taga Davao o taga Malita Davao Occidental nga matod pa sa source nato, dili daw tinuod ngat katutanan 3,000 nga mga gipamatay nga baboy tungod sa ASF. Dato pa bot pasabot wako nagsulting at maupod ni tinuod, pero ako lang basa ang iyang mensahe. Doon na daw kunoy gipamatay aron lang yun maaprubahan ang state of calamity. Ambot lang pod, watak kahibalo. Yes, kailangan man pod aprubahan sa DA ang issue kay aron mapursu nila ang state of calamity. Husto pod na pamatyon ang mga baboy para dili mo kailap sa uban. Pero ang question diha, na interview ba kahapon ang ubang tao og tig pamaboy didto nga area? O base isara ka breeder ilahang gibasihan para mo implement sila og state of calamity? Anyway, wala man tay pruweba pod good, pero katong tawhana suko kay siya. Ana siya wala man daw, pero gipaspasan daw para i-approve lang daw ang calamity fund. Maldito.